Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ayaw, good pagdali, Mateo. Ang pabayaan mo na si Sa. Sige lang, ma. Busog pa mansat ko. Dali na, baby. Breastfeed ka ni mama, ha? Ari ko nung bikas sa tanaw ng kustotoy. Ha? Ano kung may katawa man ka, Mateo? Hilong dayon munyika. Wanang hilak. Sura. Niguman, tutoy munyika. Ako nasabang. Oy. Mateo, ang tutoy inahan para lang sa anak. Nakasabot ka sa akong gisulti. Sorry. Nalipay kayo ko sa akong nadungugikan ni mo, Mateo. Nakat-un ka na gyud ni Sara. Makamao ka na gyung musabot. Di ko gusto suko ako Sara, ma. Ma, trabaho sab ko? Ayaw na lang, anak. Naa naman ang imong Brad Anton. Bantay ka na lang sa inyong munyeka ni Sara. Ako lang munyika, uy. Ako lang Diyos siya. Mulakaw ka? Kuan, kadiyot ra ko. Mapauli na sad ka sa inyo? Aw, tingaling mo ato ka sa ospital. Aron imong makita ang imong anak. Unsay anak? Sus, mulimot pagyud ka, oy. Kaklaro na sa pattern, ha? Imong anak ang gihimugso sa asawa sa imong manghod ni Mateo. Nganong imo magi-ipamugos ang sayop mong pagtuo, ha? Wa ko'y labot sa bata. Ug labi pang wa ko'y labot atong Sara. Tanawa, nakaila ka man lagi sa asawa ni Mateo. Ang sa di ko kaila, nga naaman sila mumuyo sa amo. Sakto sad. Bugo, anak ko, oy. Di na ito mag-gisgutan na, be. Mubalik din ko. Kadiyot, oy. Nga naman. Bini ko kwarta, be. Aron dili ko mapas mo. Mudayon kag lakaw, inig-abot ni mo, gikas trabaho. Ay, ingna na siya mubalik ko dayon. Doon na lang ko'y paliton. Mubalik na dayon ko. Sos, maniguro ko, oy. Maniguro na ko. Ganahan pa hinuon kang magsigig tutok sa bata. Alkansi ko. Nga na bang ipamugos magina ni mo? Nga akong anak nang gianak sa asawa ni Mateo? Ay, akong singkahi, ha, Anton? Okay. Tay. Oh, palit ni pagkaon. Pero manawag na ko nimo, ha. Inigdayon ako pa uli. Wa na baya ko makasabot sa atong kahimtang, ha? Usa? Sige, nakaw na. Aron makabalik ka dayon. Huwag naman ko makasabot sa batasan ron ni Amy. Kanunay niyang hisgutan ng bata. Nakasabot ka siya sa akong iyo. Pero sakto siya. Gusto kong makakita sa bata. Dong, muna lagi ka polis ato. Ani naman ko Pital Bugart. Ako bantayan Sara o Nika. Ma, kadaw ni mo si Munyika, no? Mahalon gud na akong Monica Bugart. Muhilak siya. Ya, katawad na yun. Tanawa kalakaw pa jud akong Monica. Lakaw na? Ikaw pagiging anak, lakaw na? Pa nakalakaw. Kaya dako na, makalakaw na. Natural dong kay, di mo na ordinaryong kanang Munyika lang. Baby na. Bata na bata. O ginigadak ko na niya, tao na siya, pareha ni mo, o parehas na to ba? Parehas ko nilang Sara o ni mama ni mo, Prina. No,
wa lang labot Brad nako, Anton? Unsa? Si brad mo Anton. Brad mo Anton noon, maoy way labo sa inyong munyeka? What, Jude? What, Jude? Wa? Unya. Kita ka to ni Sarah. Dako. Kito, kay patutoy man siya munika. Ya, cuman busok. Unsa nang busok? Unsa nang Busok ba? Kanang bugol kayo. Wa ka bantay? bugol? Kanang dako ba? Ya, wa ka mohangyo ni Sarah nga. Ikaw na si Totoy. Tawa ka. Nangyo bitaw ko. Wa man sugot. Gusto ba nga? Ano man? Kaning para man kuno bata ang tutoy. Mura bito ka bata. Anong katawa mo ka, Bugart? Wala. Muot lang ko, muot. Moot ka na ko? Muot lagi. Bini mo buwang ko? Buwang ko! Lulu. Uy, dong. Di binay ba kong ipasabot, ha? Di na mao. Kay ba ko nga hinahinay na kang gituluan ni Sarah ron maparehas na ka na mo. Kanang natural lagi ba? Unya, moingon nun kang buang ka? Ha, posible na dong. Masuko na ko Sarah na. Suko sa nimo? Suko, Jude? Nga naman? Anong suko man nimo, Sarah, oy? Masuko si Sarah na ko kay pinangga mo kaniya. Pinangga ko sa Sarah? Munggo, uy. Ingna gani nga, tutoy ka. Tutoy, sumbong ka sana. Ay. Pinangga kay Sarah, kay iya makang bana. Ug papa ka sa munyika, kanang bibi ninyo. Papa ko munit ka, Bugart? Tawgon ko, papa sa akong munit ka, Bugart? Oh, lagi. Tawag mo kagdada. Sige, di lang ko sumbag nimo. Di lang ko suko nimo. Papa magka ko munit ka. Pa ka sa munyika. Uya, pinangga ka ni Sarah. Migo na ta, Bugart, ha? Oh, migo ta. Kutaw ko milk bee. No. Kapin. Di na kangay mo inom og milk. Nga naman? Adto na kami ni Sarah. Tutoy ko, Sarah? Ay, tigwali ka na. Papa, nagod ka. Di na kangay mo inom og milk. Kanang milk, para nas mga baby, para sa bata. Mga munyika rin mo inom og milk. Presko itong gingo ni Sarah. Nga iyang tutoy para sa bata, sa munyika. Di ko pwede? Pwede sad. Di ay no. Pero kung ganahan ko, milk, Tutoy ka Sarah. di oy. Ako na lang kutaw. Asa kang ilang nursery room no? To already. May kiduol na lang ko. May tag was Mateo. Aron makasud kog mais bata. Anton, Ma? pero ni amang ka. Kuan. Mutanaw ka sa bata? Daotan bagod kung musudong lang ko sa akong anak. Anton, ayaw gyud pabuang-buang og sangpit anang kong anak sa atubangan ni Mateo. Ha? Sa dihang nakita ni Mateo ang bata, sobra ang iyang kalipay. Wa gyud niya kalimti ang imong giingon niya nga duna siya'y muniyeka. Og sobra ang iyang kalipay sa dihang nakita niya ang bata. Ma, ako siyang anak. Oh, tinuod na. Kun ikay pasultihon.
Kung ako'y imong sultihan ni Ana, mutuo ko. Pero imong gipalaom si Mateo. Og ang imong gisalikway nga pamilya, pinangga kaayo ni Mateo. Nganong mag-uol man ka, ma? Wa pa ko pulis ako rong kinabuhi. Unyag pulaan ka na. Unyag ningawon ka na sa bata o ni Sarah. Unsay imong buhaton. Mao gani nga mangayo ko nimong promosyon aron mabisi ang akong nanguna. Og kung dunay chances nga magtukod kag branch, ako nalay padada. Sayon ra kaayo ng isulti, Anton. Ma, layo ra nas tinuri mong ginahuna. Unyag matinuod. Karon pa lang kani, magkawat-kawat ka nagtanaw sa bata. Interesado lang ko masayod, hain maliwat ang bata. Natural, may bahin yun ta kay imo man siyang anak. Anton, sahi sa kanunay kong ihangyo ninyo. Ayaw gid kong pakauwawi. Ayaw gid paghimog iskandalo aron ilugan ninyong managsuon si Sarah og ang bata. Nag-abot mo si Anton sa nursery, ma? Ako'y unang miabot sa nursery. Wa siya makakita nako. Ako yung nakita nga naghinam-hinam siyang mitudlo sa inyong anak. Dili ko siya ipaila sa bata nga mo'y amahan, ma. Iyara bagyong ang kunon ang bata nga iyang anak. No. Dili ka na mahitabo, ma. Mausab na akong gipina niya. Nga dili niya padunggon si Mateo sa higayon nga ang kuno niya ang bata. Dili lang siya magpakabuang sa pag-angkon sa akong anak. Human ko niya isalikway. Human ko niya pakauwawi. May kaisog pa siya mo paila sa bata. Sarah. Ma, ayaw lang ko lain na sa pagsabot, ha? Ngano, Sarah? Doon na lang ko ihangyo ni mo, ma. Unsa man ka na? Dili ba mahimong ato na lang mipuyo sa amo? Ha? Aron makalikay na gid ko ni Anton, ma. Kung anhi manggod mi dinhi, dako kahigayonan nga magpakauwaw gid si Anton ug magkaaway sila si Mateo. Kung tugtan ko ikaw, kauban ba si Mateo sa inyong pagbalhin? Ha? Kung kamura sa bata ang mubalhin sa inyo, nahadlo ko nga tingaling dili mo sukot si Mateo. Mahimong masakpan yun ni Papa ang kahimtang ni Mateo. Kung dili ninyo iuban si Mateo, nakasiguro ko may dakong gubot nga mahitabo. Ma, gusto kong malayo ni Anton. Nakasabot ko sa imong gibati, Sarah. Pero manghinaot sab ko nga musabot ka sa kahimtang ni Mateo. Mahal kaayo niya ang bata. Mahal ka sab ni Mateo. Unsa may angay na kong buhaton, ma? Unsa man. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!